na may magisudlan? Ay, magpalahin ko sa inyo. Kapoy na kayo ikaw ng plato. Ay, Ginoo ko. Minggoy, nagka-uwi naman karon goy, oy. Na, dahil Christine Rabaw, ako to'y kaon. Di pa kayo mo. Di, lagi mo kaon. Bisa giyon sa nakupugos. Ay, kabala kasing. Ingna ra siya nga, mauli ra si mami niya. Ingna lang, aron mo kaon ba? Ito, ato lang ulog-ulogan. Ululuhi lang ko. Sige, magsukad pugpug para iya. Kuhan di asing kay, ay lang ikwa eh. Aw, lagi. Rabaw, biyagin ko ni mo, goy. Basta kay dessert din ako. Bebe, paugas na sa tadi, abi. Sige, umugas lang diha sige. Sa may atong sudan di agoy, oy. Ha? Ay, daghan yan ay pinirito. Gusto kag pinirito na ay utan. Kung gusto kag utan na ay humba. Amo ko agoy, oy. Pili lang sing. Kung gusto kag mangga na ay saging, tundan. Kaya basta kini, ako na yung reserba. Basta kini sing, ako na yung reserba. Reserva gyud kay ako kay kaglamoy. Buyag taon sing. Sige, goy. Ako sani ato na to ya. Sige sing. Sige, ya. Biya sa tika. Oh. Kaon dihan. Magbuwag-buwag sa kasing. Hindi na. Pagkatuloy-tuloy kang ipit. Plus light. Ising kabuol good. Biyaan lagi ko ni Mami. Wa lagi ka biyain ni mami nimo. Manati ka sultihi. Di kay mos mami nimo pagbiya. Pinangga ka man niya ba? Kaon na. Pero hain man gid siya, Bi. Nganong wala man siya mo pauli. Magpauli ra lagi siya. May importante lang tingaling giatiman. Wala ta ko niya biyae. Mao gani nga kinahanglan mo kaon ka. Kay aron inig abot ni mama nimo lagsi ka. Kung di ka mo kaon, magluya man ka. Nya, unsa may imong gusto? Magluya ka, inig abot ni mama nimo. Naara man di ay na. Maong kaon gyud maayo ha. Aron inig abot ni mami nimo. Aw. Lagsi ka, di ka masakit. Di ko gusto masakit, oy. Lagi. Kaya kaon ha. Ngiton ti ka. Karon nga wa pas mami nimo, kinahanglan gyud Cristel. Matuog ka namo ni Manoy nimo Minggoy ha. Hindi ka magsupak-supak kay kanibayang amuang para ra gyud mis imong kaayuhan. Ay, Cristel. Dili ka ikaw rin nabalaka. Ano wa pa maabot si mami nimo pero kay bawo man gud ay ba? Taon sa nimo day. Hinahinay lang day, matukan ka. Tubig day. Inom sa tubig day. Ayaw kabala ka day. Karong nahibaw na kung niya ka day nila dinhi idamop. Ay kabala ka day, di na ka magutman. Dadaan ti ka dinhing pagkaon pirmi. Hatdan ti kag pagkaon din kada tungang gabi. Pero Noy, pag-amping good ba ya ha? Naghatod na magpagkaon ako din aron dili ka masugang magpag-apil sa ilang kabangis. May mga nahuna-una na anak kong paagi, Noy. Aron makugawas ko din Ug palihog lang, Noy ha. Ipaimbestigar ninyo ang namuyo ni ining baya. Oday, kay wa sila gihimo sa nga pagpaimbestigar sa pagkamising nimo kunuhay. Pues kamis ising day, kami magpaimbestigar sa imong kunuhay pagkawa. Tan-awon tag di ba maratol si Ma'am Carmi ug mapugo sila pagpagawas nimo dinhi sa underground day.
Jud! Ay, oh, Ken. May tuloy kang makaharap ko. Ay, Ken. Nabalaka, nagkukay ko sa atong amiga. Uy, kumari, nato, si Leia. Pila nagkaadlaw, si Mana na hapit. Kapag yung tayo balita niya. Makikita ang tapo na yung muslulot. Oo, Ikaw lagi. sila sa mga tubig din ba? Mau lagi? Aron mamauli sa ito sila tinhi. Nagduda, manggugugkan ba? Nga naad na sila gibuhat ni Leia. Hindi po pinagkangatas mga kapulisan din. Total, may amigo si Lolo nga pulis. Aron kayo mga investigasyon ilang kami kapir. May patuod, no? Aron kapadad-ag investigador sa ilang Ma'am Carmi, mga to sa pulis. Sige na yun. Muna itong buhaton. May paking ko, yugi ko kin. Ah, sige dyan. Wata lang mga reaton, kilis ko. Oh, sige na yun. Pagdali, dahil yun, ayaw pagdugay-dugay. Uy, sir! Dali, sir! May hapon. Imong kauban, sir ba? Di lang Bili patrol, ng patrol car. Ah, Natanang namoy odring balaya. oh, na, sir. Gawas lang ni Kuan, sir. Gawas ni sa kong among babae ni Delia. Usak simana na, sir, nawa. Mao ni ako para mag-imbestigar. Amay noon, sir. Una nag-imbestigar. Among amos nga babae si Ma'am Carmen Mercado. Dali, sir. Sir, dali, sir. Sige, sige, bye. Ito naman. Tuan na. Nagpadana og investigator dito sa ilang Ma'am Carmi. Taha, gid og si follow up no. Kay ati manon dayon. Na, gipalabay po lagi og 48 hours. Ato pabayatang usang adlaw ni reklamo, no? Ug wa mag-follow up si Lolo through phone. Unya, kita sab. Na di siguro sila manglihok hantod karon. Arang-arang na lang kay gihatagan nilag aksyon. Maghuwata sa resulta. Sige lang kay manawag yaon niya ako ni Yaya Ising. Kano sa mamuli silang lolo? Karon nga nahibaw na sila sa nahitabo ni Madslia. Siguradong dili sila magdugay dito. Kung himong igawas na si Leo, o mugawas na dito sila. Da. Da. Ano mo? Iyo? Wala po naman ito matikod din yun. Siguro mo doon na problema. Ay, wa. Bali siya ano. Wa po. Wa rin kaso. Iho, Rio, ayaw mitagda. Sagdi lang eh. Ha? May bawa ko. Wala po kung siya yung problema. Toon! Kumusta na ba si Papa? Di ba inyong ginawa ka sa Bilibid Prison gapon? Di ba? Kulit na nga makagawas ang iyong amahan, Leo. Reclusion perpetua ang iyang sentensya. Josie, ay pagsultingin mo na ang tao, kung buhi pa gani, di gyud kini mawad anong paglaom. Ambot lang ka, Bart, kung kanus adungga nga akong mga pag-ampo. Nga magkahiusan na unta atong pamilya. Sorry. I'm sorry, Josie. Nga, wain mo ang angkong kwarta, ano makagawas ang atong anak. Pero, mamasin lang gapon ta. Mapilong ta ang nga ni Santi sa iindusar sa Board of Pardon aron katagan og parol sa presidente. So far, maayon ko ng record sa atong anak. Magdilang anghel ka unta, Bart. Sa pagkakaroon, maway akong pangandoy nga matibuok ang tibuok natong pamilya. Ikaw, si Santi, ug ang atong mga apo, si Leo ug si Lea. Ug ingon usab sa atong sunggod nga si Cristel. Sungkod ala. Apo sa tuhod. Wa man ay ni makahisgot ni mo, no? Nga may anak na si Lea? Ikaw ba makanisgot na na? Kan, isa mo tinuhod ako tinguha noon nga mabulig Cebu. Gusto ko na makita si Lia, ang kaluha, o akong pagumangkon.
kini kalibutan ta, kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan, na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan, apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan. Nay hain ka man nganong nahanaw